Flash flood bibanla sa tulo ka mga bahay sa sitio Managuksok, Barangay Bunbon ning Dakbayan, Sugbo niadtong nakalabayng adlaw. Dulan sa 20 ka mga panimay o pamilya nga nagpuyod daplin sa sapa ang apektado. Ani ang report. Lunes diyang kalit nga mibulog ang baha sa Barangay Bunbon. Gani makita sa video ang kabangis sa baha nga naghaguros og mianod dining puwa nga auto nga susama na lang og duwaan nga naglutaw sa tubig og gianod sa sapa hangtod nga murag gikuso-kuso kini nga daw wa na may tsura. Samtang sa sitio Managuksok, makita ang inanay nga pagsanap sa tubig sa kabadayan. Ang ubang mga mulupyo dali nga mihikling sa kalit nga pagbulog sa tubig. Apan, tulog yun kabalay nga anaa sa daplin sa sapa ang gianon. Ang tag-iya sa balay mitug-an nga hapit yun sila maapil kun wa dayon makagawas. May na lang nga hayag pa kini nahitabo kay kun natunong nga gabi hayan daghan kuno ang namiligro. Pagawas na mo dis, pagawas na ko sa tigas balik kay masaka unta ko sa mua. Kusog naman ang tubig, narakal naman mi na palayo na lang mo ang mga bata dito sa babaw. Gani akong gibarugan karon, dunay nagbarog niini nga balay kaniadto apan gibanlas sa baha. Mato ni Kapitan Eduardo Gabriana sa Bunbon nga 17 ka pamilya ang apektado ug ilan ng napahikling. Ilang mga sanina ay nanganod. Ilay damage estimate ninyo Tan-on ako kanang kay malmaha dakot mahal man giron ang kanang materialis lagi sa mga kanang mga 200 na maragi na. Samtang, irekomenda ni Konsehal Jerry Guardo nga ipatuman ang 3-meter easement sa sapa. Kini aron dili na kapuy-an o dili na sa babutang sa peligro ang kinabuhi sa mga tao. Tanaw na to sa mahimo na to aning mga mitigating measures, makakuan ba tayo mga flood control projects, no? Mga riprap wall para ma-avoid ang kaning incident o ma-protected sa mga nagpuyo diri daplin sa sapa. Apan mato sa mga tao nga ang luna nga ilang gitukuran napalit na nila. Andam hinuon sila nga mobiya kuna ay kabalhinan. Gipangitaan na usab sa barangay ug remedyo ang kahimtang sa ilang mga apektadong mulupyo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.